Pakyas nga makolekta ang basura sa pipila ka mga barangay sa Davao City sukad kagabi. Busa kamatikdan ang sako-sakong basura nga nagtapon og gilid sa highway, ilabi na sa downtown area. Balitang hatod ni Argil Relator. Tataw ang kadaghan sa mga nagtapon og nga mga sako-sakong basura sa kilid sa highway sa pipila kanag-unang kadalanan sa Davao City. Dihang gisubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang Quezon Boulevard. Makita ang mga collection point nga dunay natanggong nga mga basura. Sumala sa usa sa mga barangay, wala kini nakolekta sa garbage truck sa City Environment and Natural Resources Office Martes sa gabi. Sukad nagkaproblema matud pa sa landfill. Nagpatuman na sila og lakang aron dili magtapon og ang mga basura sa collection point. Duna sila'y barangay truck nga ginabutangan sa ilang mga basura. Ang basura para dili laing tayo ibutang na namo sa truck. Wala na mong gibaba. Kaya among gipang kuana ng mga tao nga limit lang sa da. Sa dalan nga sakop sa barangay 21-C, pipila na ka metro sa shoulder sa dalan ang giokupa sa mga basura. Sumala sa usa ka residente, regular man daw ang pagkolekta sa garbage truck sa sentro. Apan Martes sa gabi ilang matud pa kini, wala nakakolekta. Karon lang man na, oy. Karon lang man na nahitabo nga walay truck. Pero usually ginakuha. Ginakuha man na jud adlaw-adlaw. Pero kung sa magipahibalo mo, hindi sa maglabay ang basura. Wala man kay ang mga tao diri sa Boulevard. Dili man na kay sa 21 lang na basura. Sa tanang barangay naman siguro na. Sumala sa opisyal sa barangay 21-C, bisan kinsa na lang matud pa ang nagalabay og basura. Busa, pertinang daghana ang nagtapok kilid sa highway. Nanawag na siya sa sentro kung unsa may estado karon labot sa pagkolekta sa basura. Ang gikuan sa sindro paningkamutan daw nila og sa city mayors nga makuha gid daw karon adlaw. Ang basura. Gipanawagan sab ngadto sa mga residente nga mag-segregate og basura. Kung kinahanglan nga ilap nga di pa malabay ipadapilan sa tipigan lang sa skilid ug katong mga mabaho gyud nga atong mga waste nato ato tong ipangitaan pamaagi nga malubong nato lang niya nga dili pud manimaho gyud magcomposting ta magamit yun natong composting sa panahon karon. Wala pa'y pahayag ang Davao City LGU kung anong pakyas nga makolekta ang basura sukad Martes sa gabi. Kahinumduman nga gisuspende sa DNR ug EMB11 ang operasyon sa Davao City Sanitary Landfill human ang nahitabong trash line niadtong May 20. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.